the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Father God, thank you so much for this afternoon, Lord. Thank you, Lord, that we believe in you. You are in the midst of us, Father God. Lord, as we surrender the life of Miana, as she entered in the Christian world, Father God, we believe that you are there, Father God, for her. Always mag-guide sa iyahas, kanang iyahang pagabutahaton, Father God. Taman sa mudako siya, Lord, nga mahimo siyang mahinadlokon diha kanimo. Matinahuron, Father God, ug ang karang pagtuo, pagsalig, kanya kasing-kasing nga huna, usahon nimo nga naa pa nga Dios Amahan, makagahom sa tanan nga iyang saligan sa tanang mga muabot sa iyahang unos nga muabot sa iyang kinabuhi. Salamat sa kaayo. Salamat, Lord God, sa kinabuhi ni Miana, Father God, nga mahimo siyang blessings ni ini nga pamilya, bintulan, Lord God. Salamat, Ginoo, sa iyang mama, sa kasing-kasing sa usa ka inahan, sa iyang papa, Lord God. Thank you so much, bisan pa man kay Japa o kay Raymar, Father God. Salamat sa ilang mga kinabuhi, Lord, nga ikaw ang Diyos, good Lord, ang magdumala ni ini. Salamat, Lord God, nga ni ini, Lord God, nga gidawat ang kinabuhi, usa ka Kristohanon, Father God, walay lain or walay lugar ang demonyo sa pamilya bintulan, Father God. And thank you so much, Lord, ngini nga blessings nga imong gihatag sa pamilya. Thank you sa life ni Miana. We believe, Lord, nga hantod mo dako ni siya, Father God. You are there for them, Father God. Dili nimo sila pasagdan, dili nimo sila biyaan. We believe, Lord God, sa imong mga pulong, Father God, nga dili nimo kami pasagdan nor biyaan, Father God. Busa dalaygon kanini nga kinabuhi, Father God. And Lord, salamat sa mga pagkaon nga nasa mga tubangan, Father God. Ang among mga pag-ampo nga kaning tanan, Lord, makahatag, kabaskog, kapiskay sa mong panlawas. And thank you so much, Father God, sa mga kamot na nag-andam ni Father God. Thank you so much. We ask blessings upon blessings sa ilahang kinabuhi, Father God. Thank you sa pamilya Bintulan. Thank you so much sa mga bisita, sa ilang pamilya. Thank you, Lord God. Dalaygon ka karong kautuhon. Busa kaning tanan, Lord, among giampo, gipasalamatan, pinaagi lamang sa imong buhi ngalan nga si Jesus. Kitang karong ningon og Amen.